kaniadto nga kasagbutan karon usa na sa laaganan dinhi sa lalawigan. Kung kaniadto tahado kung bisitahan, apan karon ginabalik-balikan na sa katawhan. Sa atong segment karon adlaw, dalhon ta mo sa lugar kung asa atong masaksihan kung giunsa sa pangagamahanang lokal ang pagpalambo sa ilang lungsod nga karon usa na sa sikat nga atraksyon diri sa atong probinsya. Di gihapon magpaulahi sa nindot nga talan-awon ang katapusang lungsod sa Westing Bahin sa Misamis Oriental. Mapasigarbuhon ang lungsod sa Lugait nga ipadangat sa kadaghanan nga sila, ehemplo, gumikan sa kadisiplinado. Pila na kabulan ang milabay, apan ang ilang lungsod, nagpabiling 0 ang kaso sa nagpositibo sa COVID-19. Taliwala sab nga tapad lang kaayo sa lungsod ang syudad nga mitala og 11 kaso sa African swine fever na pugngan ang pagkuyanap niini dinhi sa atong lalawigan. Gipahinambog karon sa ilang lungsod ang ilang bagong atraksyon nga namugna na palambo taliwala sa pandemya. Ang kaniadto nga kasagbutan, lapok ug ngit-ngit nga lugar gidevelop sa LGU Lugait aron mahimong tourist spot. Saksi niini ang tourism officer sa lungsod sa maong kabag-uhan. Grabe kayong overtime ani para lang gid may ani ang kanindot ang lugar. So they've said ganina na ang atong lugar usa ni siya ka libon nga lugar, dili gid mo ma-imagine nga mahimo siya ingin ani, but because of the kanang grabe kay nga pag-push ni mayor nga makabuhat maging ani sa Lugait para sa pamilya, para laaganan sa mga pamilya, barkada, especially sa mga nag-uyab, nahimog di siya ani kanindot. Sulod lamang sa 3 ka bulan, karon dako na kini og kabag-uhan. Usa na kini kahamugaway, limpyo ug nindot nga lugar nga mabalik-balikan sa katawhan. Atong ipaila ang Lugait Ecotourism Park nga nahimutang sa barangay poblasyon sa nasampit nga lungsod. Sa imong pagsulod, hangyoon ka nga manghugas sa imong kamot ug kuhaon ang imong temperatura aron masiguro nga luwas ta. Walay entrance fee, so diretso na. Adunay mga food stalls sa palibot nga very affordable sa bulsa nga siguradong mabusog ka. Samtang galibog ka sa pagkaon nga imong gustong kaunon, malingaw sab ang imong mga mata sa painting sa mga stalls nga nagpakita sa katalento sa mga kabatan-unan nga lumadlog gaitnon. Adunay mga bangko, lamisa o cottages nga libre ra nga plastaran, pwede maskin kinsa basta nakaobserba sa hustong distansya. Ang nakatsyada, nagamapa og taas nga boardwalk sa palibot sa lugar nga nakadugang sa tsyada nga talan-awon. Nagdala sa kanindot niini ang mangrove nga padayong ginapadaghan sa lungsod. Aduna kininda kong papel, dili lang itluganan sa mga isda apan magsilbi kining tigproteksyon sa mga dagkong balud panahon sa sakuna. Ang Lugait Ecotourism Park, bisan pa man ginadagsa kini karon sa katawhan, prioridad sa kagamhanang lokal sa lungsod ang kaluwasan sa matag usa nga gustong mo bisita. Once mo sulod kayo sa boardwalk, dapat na kay hand washing, very important kay na siya. Then pag sulod nimo, aside sa hand washing na pagitay sprayhan pagitag alcohol, then temperature check. Of course, ating isulat ang ato ang mga pangalan para a number para sa contact tracing nato just in case kay pandemic man karon. So pag-abot diri sa sulod dapat i-maintain gid nato ang pag-wear sa face mask kung dili ta kung tangtangon lang nato kung mukaunta dayon ang distancing gina-kuan pod nato siya. Mag-enjoy ka sa imong pagbisita o pwede usab ka magpa-picture bisan asa. Sama na lamang kini ni Carl Tamkan nga taga Iligan. Dugay na kini gusto mo bisita sa lugar apan tungod sa pandemya napugngan. Apan karon iya na kining nalaagan. Nindot siya ma'am, tapos kuan ka ng very relaxing ang iyang surroundings, iyang environment, o kuan siya good for family bond. Puhon sa inyong pagbisita, dili kalimtan ang atong proteksyon kontra COVID, sama sa atong face mask o face shield. Ang usab natong masabtan nga adunay gipatuman ang lugar ug kana dapat sundon sa katawhan. Kung adunay turismo, adunay trabaho. Og sa pagbukas sa Lugait Ecotourism Park, laing pamilya na usab ang natabangan og nakapanginabuhi og insakto. Sama na lamang ni Ate Ninita Iheda og Ate Michelle Navasca nga puros nakabenepisyo ni ining pagbukas sa Lugait Ecotourism Park. Si Ate Ninita, usa sa saligando sa pagpatuman sa kalimpyo, mapasalamaton kaayo karon sa iyang trabaho. Ako napasalamat ni Mayor
Sosimo Perez Jr. nga iya kong gidawat nga usa ka job orders. Nagpasalamat jud ako nimo Mayor nga kitagaan ko nimo sa kagayunan sa pagpanarbaho isip usa ka empleyado kauban nilang Rain nga usa sa tourism namo nga nagserbisyo sa amo ang municipal. Grabe po siya effort nga kami may padayon ang amo ang pag-improve sa amo ang lugait tourism. Katabang sa ako nga kanang sa akong pagtrabaho, labi na sa akong sweldo, basing tuod. Ingani lang, usarami ka Gio, pero dako na kay katabang labi na sa pagkaon, pag-eskwela sa kong mga anak. Si Ate Michelle Navasca nga sa una gaplastar sa merkado ug karon ana-ana na maligya sa Lugait Ecotourism Park, nagpamatuod sa insaktong kita nila karon kumpara sa ilang pwesto kaniadto. Daani ma'am, dako jud kay siyang tabang kay ang mga tawo nagkalain-lain bagikan sa Ilegan, sa lain-lain nga lungsod, dili lang kay taga dire. So dako jud siyang katabang kay mas dako amo ang income dire. Padayon nga ginaaghat sa lungsod nga bisitahan ng ilang lugar tungod kay daghan pang tourist destination nga pwedeng suruyan. Tuod man nga grabe ang gihatag nga kalisdanan nga hatod ning pandemya nga padayon natong gisagubang apan para kanato mga misa-misnon, mga Pinoy, naghatag kini kanato og kahigayunan nga ma-appreciate ang butang nga kaniadto ato lang kakapasagdan. Nakahatag kini kanato aron makamugna og bisan unsang butang aron padayon kitang mabuhi ning kalibutan. Suportado kanunay sa atong amahan sa lalawigan, Governor Bambi Imano, ang pagdagsa sa nagkalaing-laing atraksyon sa probinsya kay kini iyang pangandoy sugod pa sa iyang paglingkod. Nga ang lalawigan, maila og maayo ang turismo kay kini maghatag sa katawhan og daghang trabaho. Sama niining Lugait Eco Park nga natawo pandahon sa pandemya. Naghatag og paglaom sa matag usa ka nato nga bisan pa man sa kalisod ana gihapon ang giya gikan sa labawng makagagahom. Kakitang tanan padayon nga makabangon. Kini na lamang si Clarice Enterina, kanunay naghangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong mga local tourist spot ug insaktong health protocol lang ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore, miss or more!